bahin kang Ramil, ang akong anak. Yeah. Kung muanha si Ramil sa inyong kumpanya, sa Sandivar Group of Companies. Oh, please, na ako ihangyo ni mo, kumadre. Palihog lang kung mo apply man siya. Please, please, ayaw siya pagdawata. Basta, kumadre. Patagmon ko siya. Okay. Okay, maglaom ko, kumadre Silvana. And please, ikaw nalang pahibaw sa atong mga kaubanan sa negosyo, sa business world. Nga kung mo adto man sila sa ilang mga kumpanya, kung mahay adto man si Ramil, nga dili o dili gud nila ipadawat. Okay, kumadre. Oh, thank you. Thank you so much. Okay, kumadre. O, sige, bye! Buset! Tita, makalagot kayo imong mga sulugoon. Bisag giunsa na ko og sugo, wa gyud mo kihol. Ako na lang nagkuha ning bino dito sa gamayng bar. Sige, iha. Mag-inom ta. Huot kaya kung dughan, iha. Paminaw ko murag mamatay kog dali tungod sa konsumisyon. Ayaw gani pagpinuang diha, tita. Oo, iha. Tungod lang tingali ni sa akong kahiubos. Nga katong patay gutom mo iyang gipili, mo iyang giprioritize. Kay nako nga iyang inahan. Don't you worry, tita. Dili makaanto si Ramil sa kalisod. Gipa-freeze naman ka ni mong yang ATM account ug ang deposit account sa bangko. Humana, iha. Dili na maka-withdraw si Ramil bisag usa ka dako sa iyang savings account. Well, gigamit ko ang akong mga connections. Bisag asa pa siya mo apply, dili na siya mahimong dawaton. Wa nay mo hire pa niya, iha. Tanaan taog makaantos ba si Ramil uban sa iyang bagagnaw nga asawa? Di ay naka-glass, tita. Kadiyo, tita, ha? Suguan ko si Minggoy. Okay. Minggoy! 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 Oh! Tagain ko sa ka-glass. What kind of glass? Pagtaro, Minggoy, ha? Ang sabi tao, day? Wine glass! O, kana ba? Ay, nagklaro. Wine glass, day? Ay, sige sama, Buse! Biskwit! Pagbuhat! Nauting nga din. Wine glass man. Wine glass of wine. Dali, oy! Wine glass of wine. Oh! Ako dili! Ikay na kinahanglan. Kuha nga na. O, diri na. O, come on. Hindi ko ginanawa sa kadili! Ano? Dos! Oh, Diyos! Di ka masaka? diri! Di na ka masaka! Pero, Tita, tanawa na ba si Minggoy, oh? Minggoy! Oh, sa kakadili. saka na lang eh. Dali, oy! Wapagay tres. Ay. Di ka ginang bibis o kilay. Subo lang ito sa day. Oy! Magulbul ka! Diya! Ay, maka-high blood yung mga sulugoon, tita. Sige na, iha. Magsugod na ta. Okay. Thank you. Here's to our success sa paglumpag sa relationship nila ni Leah Bromley. Cheers, tita! Cheers! Bottoms up!
Yes! Time to realize that you're Wala, one nasuloy lagi mo. Alis! crashing down. Uy! May daman lagi mong mga bag. Tama. Take time to realize. Ano kitang nagdaman mo bag? Uy! May pahawa na mi sa mo, Judy. Nahadlo ko makasukol ko sa akong inahan tungkol sa pagdagdaog ang Leah. Ayan. Mas may buti pa sa butan eh. Diba imo man ang bag? Oo. Mupahawa man unta ko din he. Dili na ko ka-afford sa abang yads uy. Di umintuhan namang good. Yan. Manghangyo ra ba unta mi si Ramil nga anhilang una mi mo puyo mentras tanto. Bitaw, Judy. Anhi lang ta din Mag-share lang ko ta sa abang din sabay. Okay ra man ka ang ilang mga kwarto din Unya, Ramil, Leia, okay ra ka ninyo usa nang malay bakante. Okay ra sad og ana lang mo sa bed, ana lang ako sa sofa. Sige lang, ako lang pakisultihan ng landlady. Na, manood ta? Tan-aon ka lang, Iha. Nahibaw ko, Iha. Maduulan ako si Ramil. Di ba imo naman gipagtawagan ang imong mga connections na bisag asa ma-apply si Ramil, dili dawaton? Of course. And Kinhala mo tagam na tutuhanan. imo na sandi pa freeze ang ATM account. So, wala siya laing mahimo pa. Di ba? Nakalagot, Iha. Nakalagot. Wa pa mawa ang akong kalagot ni Ramil. Tita, relax lang. Mo-surrender ra si Ramil. Nares gawasing. Ah, sige. Hoy! Ising! Ako gisugo ni mo ay! Ising! Nag-ising lang ba ya? Mura bayag imong dungan? Kinahanglan gyud na siya mag-anad-anad. Unsaon man niya, nakaasawa man siya pobre. Makaantos ka siya sa kalisod uban ako, yes. Hi, man si Judy. Ngano ikaw ba ni atubang sa iyong bisita? Ramil, hindi ba doon na? Tabisar pahiyo ma. Nga naman ka, Ramil. Sa'yo man kaayo kang gisapot. Labaw pas gisapot ang akong gibati. Si Judy lang ka ang tuyo at nganong ikaw may ni atubang? Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran paghandom mo maoy gian